Bagyong Jose nagkahinay samtang nagpadulong sa nasod sa Japan. Atong saya ng update gikan ni Ned sa letrero gikan sa Pag-asa Mactan. Ned? May buntag mo kini ang kahimtang sa panahon karong adlaw. Ang Typhoon Jose nagkahinay samtang padayon kini maglihok sa direksyon padulong sa southern Japan. Dinhi sa buntag ang sentro sa Typhoon Jose nahimutang sa 805 kilometers east sa Calayan Island. Aduna kini likos guna hangin na 150 kilometers per hour pag-unos na 185 kilometers per hour. Ug para sa atong forecast, ang Cebu gubang dapit sa Central Visayas makasinati og mapanganuro na kalangitan inubanan sa init na panahon. Og gikan sa Miyerkules ngadto sa Domingo makasinati kita og katag na pagpanag-o mong init na panahon. Hinay nga to sa kasarangan na hangin gikan sa habagatang kasadpan ang mupasulabi ug ang kadagatan kasarangan ang pagbalod. Mga atong latest weather updates sa dugang na impormasyon, bisitaha ang www.pagasa.dosd.gov.ph.